Usa ka tighimo og mga pekeng kwarta ang mibutyag nga kasagarang printahan sa mga pekeng cash mao ang mga internet cafes. Si Nicolas Herrera kinsa nasikop sa kapulisan niadtong Miyerkules mibutyag nga dala ang iyang flash drive diin nakasave ang mga litrato sa kwarta sa mga internetan siya magpaprinta gamit ang regular nga bond paper. Ang 54 anyos nga si Herrera nasakpang namaligya og mga pekeng kwarta nga nagkantidad og 27,300 pesos sa Barangay Dayas dinhi sa Dakbayan sa Subo. Ang 1,000 og 500 peso bill mapalit sa kantidad nga 100 pesos, 200 peso bill sa 40 pesos samtang tag 25 pesos ang pekeng 100 peso bill. Sigo ni Regional Special Operations Group Chief Rex Derilo, nagmonitor karon ilang buhatan sa usa ka grupo nga posibleng nagbuhat og mga dagkong kantidad sa mga pekeng kwarta sa Central Visayas. Nanawagan sab kini sa publiko nga tan-awon sa daan ang mga madawat nilang kwarta gikan sa tindahan aron malikayan ang maong modus. Ug kung duna may makitang namaligya og mga pekeng kwarta, awhag niya nga i-report kini sa pulis o sa Bangko Sentral ng Pilipinas.